Traitor ka ba eh! Ayas! Ang biwa na! Mawala nilang! Nagtapan ang tingin si Jubin! Sige, tabangan mo pang ila sa kong anak, ha? Yun, alala ka na! Gusto mong ibalik ko rin sa kasada ng balay! Oy, Adel! Adel, iuli na yung tao ng akong anak! Ay, walay tao. Mingaw, medyo nangabli oh. Ah, bahala na! Di ta mamauli day! Anhita din eh! Mapaabot yung ta nila din eh! Di ta mamauli o di nila ihatag ang akong anak! Magpundo ta diri tita. Di nita! Diri kita. Lagi! Di nita! Di ta mamahawa din eh! Kung di nila iuli akong anak! Kailangan magbugay diri tita uwing. Oo! Mao na itong buhaton! Anhita po yun din eh! No, tita, like diri gyud ta mo puyo. Nita! Di ta mamahawa din eh! Basta dili na itong makuha, Juben! Ha? Hoy! Ikaw mong tanod, no? Hoy! Bundan o batang tanod! Ha? Dire! Ikaw mong tanod man di ay! Dire! Nangita ko sa akong anak! Kay tanod man katabangi ko pagkita sa akong anak! Ni aman din sila hang uging! Ha? Ang akong anak! Ako ba yun? Tanod man ka! Magkatabang ka, di ba? Tanod ka, di ba? Ay, gusto kasi kaya din mong mata! Sige na rin eh! Sige nandaan! Juben! Iuli ako, anak! Iuli si Adel! Ay, yung tabang-tabanan na ako, anak ka! Kung naman gusto ka, na ako ni Pilipili ko lang yung kaya! Iuli ako, anak! Huwag ka sa kaniya eh! Nanglakot mo yun! Pinagulayo! Pinagulayo nila si Adel! Saka itong buhaton nila! Kamusta ka mag-asa sila? Uy! Kinala ka pa dito! Dito sa parkingan! Ha? Dito sa terminal! Kasi kaya sila dito! Sige, tulong! Ha? Ano ko eh? Mulis mo kulit sa bahay eh! Mutong malis ko! Kulit ko tambal sa ubat na ako! Ita! Huli! Luka! Huwag ka hubat ka mo! Wala usap tao nga kay! Ngayon ka naman yung kahubang kong maayo! Inaso naman ta! Hindi ba ako sama na yung kaupang ko naman ko? Sabon ka! Jubin! Ang siyang return! Uy, karoon! Ano yung sitwasyon ninyo eh? Gitaban sa anak ni Uging ang akong anak! Ha? Ang akong anak kasi Jubin! Oh! Gitaban ni Adel! Oh. Ha? Nung tabangi ko, ni akong kuhaon! Ano man tao nila eh? Kita ka nakuha na, mamalik na lang siguro tao. Uy, mga say taong tiri. At sinidiri na! Mayroon din ka na itanong! Ha? Kali mo mata! Gamitan na! Ano magkita na ang akong anak! Ihangin ko rin yung Ha? babasa. Isa tingani mo! Tingani mo! Juan, lulong! O, lulong tanong! Ha? Anak! Anak! May nandito ka kasi mga kanon! Di ka kahingan ng budlat mong mata! Ay, si iyong budla to eh! Kay matahan na to rin sa mga! Insik na nito! Kay bawa ko ba, makakita ka sa mga anak ng budla! Anak, matag ng budla! Wala kang kanon! Uy, Adel! O, atoy. Sulti ra gud ta? Ako yung gatugan nila. Nga magkanisulti na ako. Mauyab na naman Jubin. Huh? Daan kag bag. Isa man. Nagtapa naman Jubin. Nung sa taon mo, nahubog mo? Kanap gida kay mga bulingon ni nako. Ako ni palundri. Usa pa kag dili mo uyab ni Juven. Unya, ngaw ni angkol na siya nga uyab mo. Unsa? Nisulti si Juven nga uyab ni? Oo. Seryoso may kisang nisulti. Ako kung gitong sumbagan. Unsa? Imong nasumbagan si Juven? Oo kay naglagot ko. Kay iya akong gitrider. Dili mo uyab ng Juven. Nagpataka lang na siya ba? Sa ato pa, namakas siya na ako. Oo, namakak siya. Ayo, apply mo, te. Ayo. Sarado mo. Ayo. Ayo. Hoy. Kap. Nung, Oh, saman. tama kag bago. Saan mo layas ka? Ha? Dili ka uy. Di ako ni patahi, Kap. Ayo ba, gising na ang bagong sound eh. Asa itong gising na, wag magising eh. Basta gising na ang bag. Patahi kay doon ako tabanon. Manaban ka? Kasi may tabanon.
Secret. Magabaw pa nung ka? Ayo! Te, matahi, tamo te! Baby. Ayo! Naman, Kinsa mi gay matabanon? nga naman ka. Nga naman tanam ka. Aw natural. May bistigar gyud ko kay kapitan man ko. Kailangan lagi ko masayod ko ni sa imong lakaw. Ay, oh, lagi kapitan, lagi ka. Nga naman tanam ka. Di, nangutana lagi ko kay kapitan ko. Kapitan lagi ka, kung ano lagi mo kutana ka? Ang nasa ko'y kasayuran ba? Ano din ha? Okay, kapitan, kinahanglan masayod ko sa mga lakaw des atong palibot yun. Ano din ano niya? Oh, ingani ko pagkakapitan. Aron mga mantanong, sultihin ako kinsa imong tabanon. Ang akong tabanon ka. Iring! Okay! Ayo, te! Hindi nyo mo mga play! Alam niya ay! Ari ko na pa tahi! Nya! Una ka! Sumukta ka matapan mag-iring. Iring ko. Sure, you gadil ha? Nga ka na makak na ako. Oo, wala ko na makaknimuha ka to eh. Pwede tinuod nga uyab mong jubin. Si paon mo lang siya. Pataka lang siya pangangko na ko. Ay, yun magtuwa ng Juvin atoy. Di yun na tinuod nga uyab mi. Kakon ka tunda ko ka. Mao ba? Mayroon sa ganda yung nagkita ta. Mo dyan na, di na ko ganahan ang Juvin oy. Kakon ka ayo. Mao na, kaslunon ng tanak siya. Pero magsamok-samok, gapon sa nimo. Unsa? Kasluno na si Juvin? Oh, kaslunon na siya. Nag-uli mo sa iyang uyab nga sinadit. Nag-adtom ka na sa pakasal sa to, St. John. Nag-adtom sa pagkasal. Da, mauna kaslunon man dahil na siya. Inya sa mukon pa niya akong kinabuhi. Naglibog bitaw ko anong giangkon pa kaniyang uyab. Nagkaslunon at man silang nadit. Unsa man dil? Kung manguyab yun ni Mas Jubin, naka ba sa chance nimo? Wa, di dyan na mahitabo nga sugtunan ako si Juvin. Mas napay chance nga sugton ti Katoy. Kaysa ng Juvin. Ala, nakasimhot din sa akong lumay. Ikaw ba? Ay, simula na akong mata ha? Kay bawa ba ka nga sa kani mata ha sa amo? Sikat eh! Kada tuto akong babae rin! Masus malukmay na yun! Wabot mo ko yun ang isang asa! Wa ko'y labot sa budlat mong mata. Tiriyan! Ngano diya ka sa babay? Ay, nag-abot na kita. One game slide na. Slide na tao, lumako. Hay! Nangako ka na! Hoy, Oging! Ipauli ni Adel ang akong anak. Hoy, kasatilya! Ipauli ni Jubin si Adel na akong anak. Sa panaba, our mahusay no? Tiriang, iuli na lang ang among anak. Masa iuli? How sa iuli? Yang akong anak, kitaban man sa imong anak. Hay! Ang imong anak ang kitaban sa akong anak. Ha? Kaya ko nang gibutan eh! Pagkumasun ko. Ikaw, sayon, dali ka kami kapitan! Oh! Sayon ka! Kapitan pag-eleksyon! Oo, eh! Sayon, dali! Sige! Nga nang karoon pa makabuti ko kanina nga taga ipasulman na ni problema ko ang kasulman. Naanak Ay, palipin ko na ha! Oh, ganun mo mata. Ay, nagkumisis mulas-mulang mata na! Ay, sa amo ni mata ha! Ito kan tingin eh! Ah, may ganyan ka! Ano yung... Ang magandang ikuha natin? usay ko na ni Kapitan. Ha? Parinte, pagmangkon. Nga kani, ang iyang anak. Gitaban ang akong anak. Dili ka, ang akong anak. Gitaban siyang anak pang ni ako. Dinhigi akong padilgon ang akong anak. Oy! Babae ang akong anak. Lalaki mo mutaban. Si Jubin mamitaban. Dali mo! Ano, karoon pala ko na. Pwede na nga ang babae may manaban o lalaki. Ay, dapat ba? Malagi. Pero sayon tayo ni. Dili na ipahagi na to. Suko-suko kay. O, kamo ba? Kalma mo. Ano ta? O, kalma. Kung sa may kasulti ka. Nangita mo kung mini Jubin yung diandil. Oh! Oh, gitaban! Dili ba na kalma itaw ka? Kayong akong anak nawa! Nawa si Jubin! Nawa na si Jubin! Oh, Nakakuhaan ko, nakipaw ko. Oh! Dili ba na? Ha? Dili ba na kita si Jubin? Sulti na kap! Nakita mo subin kay... O, lagi, nisulti na ka na. Hindi mo kita akong anak! Nagpaayos niya siyang bag. Bakit siya bang? Ano ba yung siya bang? Na ako siya tabanon. Tita,
Si Adel ka! Iring niya yung tabanon ko na. Kinsa gitabang ni Jubin? Pero Kinsa tabanon niya, tabanon, kinsa tabanon? ako na, paglibog na ko ka ba? Iring lagi tabangon. Mas bangon! Si Adel, di mo nang iring! Uy, nang! Wala himong iring si Adel eh! Atoy! Ito eh! Oh, nakita mo yung Adel! Ha? Oh, nang! Kamu ba ni Jubin? Uy! Dapat kayo magpalundri! Mapalundri! Uy, kakoy! Wala di tabanan ni Jubin si Adel. Wa, di ay, iring eh. Hoy, Kap! Kung mauna, na dili na sila si Jubin ug Adel ang nagtaban. Kinsa mo to yung giingon niya iring, nga mga gitaban ni Jubin. Gusto mo iring ang kap? Kinsagap! Solte ka! Kinsa? Solte! Iring, bay laki. Oh, ingon ka iring maka ang gitaban ni Jubin. Kinsa ka iring nga? Kisiri ka kap! Basta kaya pagpangutanan ako, ay tabanon. Iring man ko no. Iring! Iring yun? Sino ka iring nga? Awakap Iba ka! ba ni Kapoy? Pili juga reaksyon na kap! Iring nga eh. Oh! Bay laki. Iring gilaygit. Oh, na iring! Iring gilay. Iring eh. Pagkaway klaro yun ni mo, Kapitan. Ay! Pero kung tinuod bang ganina, mas may patuod nga ang gitaban sa akong anak iring kaysa imong anak uging. Ha? Mas may pagpanaban ng akong anak kong iring kaysa inyong anak ni Kakoy si Adel. Ha? Oh, ni Ana Magitano? Ni Ana Magitano, may nang mahibaw mo ba? Oo nga na. Ha? Nga kinesiya. Si Nadet. Ang pangasaunon ni Jubin. Sakto. Kaslunon na sila. Oh, okay ba mag-asa ang resepsyon? Asa makulunay? Sa St. John Palace. Oh, mahalo na nga area sa resepsyon. Kay dato ning akong umagaron. Daghang kwarta. Ha? Di paras ninyo, ni alam po yun din. He! Ha? Tana na din, tana iha. Ha? Ikaw, kapitan, wa kay klaro. Kapitan, nga way klaro. Dali ka din. Siksi Bakit kinalawan to? Hilas ba yun? Magtrisag des kusina. Wow! St. John Palace. Gato ito bayanan niya eh. Palace. Ano na? Awas ng dari, ilang yung dato. Ang gato ito. Ano naman? Dito nila ba? Nagharap! Dinaig na siya. Ikuan na ko to yung lawas ka. Puro mo dua kapis. Naglakaw ligin. Ang lagot ko itong bayan. Ayun ang bulagot. Ang bugira. Nagkapit na to. Hoy! Pinabagpong sa balay mo, anak! Mag-abot na lang ng langit o yuta! Deko mo sugot nga si Adel! Wala. Mahimong konektado sa pamilya. Inaw na ko. Mas masugot mo ko, ane! Ano eh? Ano, tinitinaw nga. Pamilya mo ka. Puro gilibin. Nilulong! Nilulong! Uy! Dong! Dali. Saan ba hituyo ni mo ha? Murag, depektibong to gamay ka tong gihatag mong lumay parang kang Adel. Wow ba? Parang! Naingon sa nga, mas piliun pa ko niya punta ni Jubin. Oh, di mo kilo? Lagi na eh. Oo! Basta ka nang lumaya, grabe kayo na! Pagkauyaw, ginawa na! Lagi na eh. Yeah. Plano to nga, pahit ko wala ko sa klebo. Sa kalibo! Sa kasimana mo na! Oh, lagi na eh. Sa kasimana mo, kuya, okay na mo! Okay lang eh. Nakayo sa kalibo na! Uy! Pusa mo na eh! Pusa mo na nung... Wala nagkailaw! Liwat niya ako nito! Mura! Marumit ako! Inahalig mo sa kamay! Liwat ka na! Ano mo nito? Ha? Liwat kayo ni mo. Oh, lagi! Ano mo? Ano sa mo to? Lagi na eh. Epektibo yun ito yung gihatag ako nga trial. Mau ba? Lagi na eh. Oh! Natural! May kagat gid sa Adel. Oh! Mao to itimailhan nga nimiho kang espiritu! Ha? Ano nung ka espiritu? Espiritu? Sa nanangyaw na sa ka. Sa ka espiritu gud. Kuwan nga! Kanang... Pasagtak mo sa ginang espiritu ba? Kuwan nga! Paminaw ha? Paminaw! Ani good siya.
nipalit sa akong lumay. Palit siya rin sa kalibo. Kaya ako na siya pasampol. Oh, lihok mga espiritu. Shoutout time! Hi sa mga nagsubay sa among mini-series nga gugma ang puhunan. Spade Niera nga nagsubay sa atong mini-series. Salamat kaayo, Sir Tatay Panday nga ato ang avid. Inuusap ako sa nga pagpangumusta, labi ng gato nga suod kayong higala sa akong anak nga si Lovely, si Manny Alberio Jr. Sa iyang negosyo nga kusog kayo diya ang panindag mga kahoy. Yung usap si Melanie Kiampan. Nalas gawas, suod kayo na lang ni Teresa Kabukanal Pardo, labi ng John Paul Martolias, ug Emil Mata. Daghang salamat.